Ang RMN drama mudalit kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! O, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 3! 3. Oh! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayagi na! Kinsa mo? Niyami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan mo na! Oh, pada ng militaroy sa agtang sa kong Atam. Ala ko, mas... Niya pa! Nasamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon, paughon ko ka na, pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghada nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Gusto kong ikasulti si Maiji. La, wala ba siya diri karon? Wa o naglimot ka lang. Awawa siya diri karon, Nyoritoy. Ayaw paglimot. Doon na nakasulti na ko nga ni Andre si Maiji. Nyorito, wala lagi diri. Ha? Di makakasabot. Tugan na. Tugan! Mag-isi akong sinina, Nyorito. Asa si Maiji. Senyorito, unsay problema? Pag ikaw ang problema, Atina. Ngano man unta nyo rito? Pangutana ka? O saman, gipog nga ni mo si Maiji? Ha? Ngani mo dayon sa pag-apil sa beauty contest? Uy, sayop ka nyo rito, uy. Ngano gutong pugngan mo na ko siya. Ah, klaro kayong imong gipugngan. Wa niyo rito, oy! Hello? Aguroy, Oh. you slap my Huh? face. O saman, Aguroy, gusto ka usbandi ka? Nyarito, ayaw tao, ayaw. Nyo rito, ay lang pasakitis ni Blackie. Naglagot ko nito, Juana. Ha? Gilimod ka na ko. Pero naaraman day ka. Wa siya maglimod ni mo. Tinuod man nga, wa siya mahibaw nga niabot ako. Dito mo gusto yung agi good, hinungdan nga, wa siya mahibaw nga, ni anak ko. Tinood na. Hello? Tinood na, Hoy, Atina, unsa man? Uyab di mo sa Maiji? Unsa? Nyo rito, pataka mo lang taong ka nyo rito eh. Ngisi man ka. Nagtuo kang nahimuot ko? Wa man sa ko nag-ingon nimo nga nahimuot ka nyo rito, nga ningisi ko. Asa karon si Maiji? Ana, waron siya diris amo nyo rito.
Huwag ko may bawag asa siya ron. Oh. Di ko gusto buangon lang ko, Atina, ha? Uy, giyon sa magas pagbuang nyo rito. Oh. Nga nung nag-ato-ato man dito. Nagparehistro ko no, hay. O niya, pagkahuman, di mo na yun. Aw, basi daw sa bangyang nahuna nyo rito. Oh. Di mo ta makapugong gud anak gud kay iyam lang katungod. Wa ko makagusto, Atina. Nakadungog ka? Huh? O kung masuta lang ako, nga ikaw di ay ang hinungdan nga nung ni back out si Maiji. Bantay ka na ko. Magbasol ka. Uy, unsa may akong basulan nyo rito? Atina, pasidan-an talang ka. Wa pagka makailan ako simpit. Yarito. Unsa may sa akong anak in town. Hilom! Huwag kilabot! Mangilabot gid ko nyo rito. Tungod kay akong anak si Athena. Pasidan inang anak mong lakinon. Ha? Nga di siya makigbangga nako. Basinog, mangita siya kung asang yang Nyo rito. Nyo rito, ayaw anak nyo rito. Batia na eh. Ayaw nang bahad-bahad. Di mo na maayo. Nga lugo taon. Nounsa. Parang kang pagkasulti. Huwag yun may labot nga ni back out my G. Ug para sa simong kasayuran nyo rito, no? Amo na siyang gidasig nga mupadayon sa pag-apil. Kaming dos ni Blackie, oh. Dasig mo niya. Di ko mo to. Aw, di tika pugson. Di tika pugson si mong pagtuon nyo rito. Basta kay, mo na yung gibuhat. Di lagi ko mo to. Aw, bahala kay. Iyang gibaharan si Athena. Ako gimabasulan ni. Tingalikon sa iyang buhaton ni Athena. Pero anong mamukos man siya, oy? Bahala siya. Basta kay dili kit ko mapadayon sa pag-apil. Unsa pala mahitabo na ako. Lain na ba kaayo og tinanawan ako sa dihang nagkasulti mi. Magsigirak panilap siyang dila. Murag yung bitin. Tutukan pagitag maayo. Og unya, murag kahambaton. Maong bahala na. Dili gid ko mo apil. Pero si Athena mo'y iyang ipasahinlan. Di ko magdugay. Ingna si Maiji, ha? Sultihi ko siya. Oras nga makita nako siya. Di ko siya magmahay. Tungod kay... Unsa imong buhaton nyo rito? Ayag pangutanan, leche! Para kana nyo rito? Big deal na gina para nimo, ha? May nungdanon gina nimo? Imo na ginuton na unsa, maliit na bagay. Uy, maliit para sa'yo. Ha? Pero big deal ni nako. Tungod kay nagpasabot lang, ha? Nga wa siya respeto nako. Og di gid ko gusto ulog-ulogan ko, Athena. Musurok ang akong tuko. Kung musurok ang akong tuko, gusto sa kong musuyop og dugo. Ah, vampira day ka nyo dito? Unsa? Hilom, Athena. Nay, ni comment ramang ko, nay. Gibugal-bugalan ko nimo. Wow, uwa nyo rito, oy. Basta, mao ni timan eh. Masuta gani nako. Sultihan ti ka. Bisag babay pa ka. Pero di ko managana, ha? Nagkulatahon tagid ka. Nyo rito in town. Ayaw in town kilabti ang akong anak. Badlungan ang anak ni mo, Matilde. Murag, wa makaila sa hingpit nako ning imong anak. Nyo rito. Hilom, Athena. Ayaw ragod pagtingog. Oh, okay. Okay, good. Adto na ko. Athena. Wa ko makagusto sa imong gitubag kang Senyorito Federico. Nay, naunsa mo ka? Ayaw labani ang tao nga way katarungan nga masuko. Bitaw ka ko. Ato na. Mana?
Ano? Nagkalaran ka na. Di ko gustong magbugal-bugal ka sa ilang kaliwat. Wa ko magbugal-bugal, Nay. Husto na. Day, Athena. Nga Noy Blackie. Mga. Karon pa ko ni Bati og kulba. Nga mo na, Noy. Matod pa nila. Lisod og masuko na Senyorito Federico. Og sa tanaw na ko kaganiya. Murag, naglagot na siya nimo. Da, pasagdi sig maglagot siya na ako ni Blackie. Hang? O niya? Kuno na siya daotang bato nimo. Saan na lang? Aw, kung mo lang po siya, may swerte. Pero wa pusang ako mga kamot ni Blackie. Samtang kumpleto pa ko sa tanan, mga mata, mga kamot, mga tiil, may utok nga maantigong masabot, ug may kasing-kasing nga maantigong masakitan. Panalikdan ako kung kaugalingon ni Blackie. Day, Athena. So, mao ka na'y gisangputan, Wagin mo pakita ni mo kag tunggingan lan og may. Oh, Daddy. Imo ka ng problema, Federico. Ayaw kong labda. Daddy Tiburcio. Kanunay kong naghuna-huna sa mga problema. Unya punan pa nimo. Get lost! Oh, Daddy. Gihingin lang ko nimo. Nara nimo. Og mao ka na'y imong pagsabot. Iyang matragod. Unsa man ni Dad? Tinad-anay ni? Pahawa sa kong atubangan. Nakasabot. Pahawa, Federico! Leche! Daddy! Sorry gitayo, Athena, ha? Nahasol ka na lang hinuon. Nyon sa man, muli na ka? Uli na lang ko. Kay basik pangitaon ko ni nanay. Mag-amping ka, ha? Atab. Pagandam, ha? Oras nga makita gani nato katumay, G. Ato na giton. Uwagan. Nangita sila problema, pues. Hataga na tong problema. Nakahatag na hinang kong problema ni mo. Sorry, gid, ha? Uy, problema, oy, may G. Gibaharan na ba ka ninyo rito? Ginuure akong gikahadlukan, may G. Kung tao lang, di na ko sibugan, oy. Athena? Sige. Muuli na ko. Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayad, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.